DXDC Radyoman Report. Nagpadayon ng Department of Social Welfare and Development ken DSWD sa pagtunol og hinabang ngadto sa 45,000 ka mga pamilyang labing apektado sa lapad nga pagbaha sa Davao Region. Sa report sa Office of the Civil Defense ken OCD-11, moabot na sa dul-an 3 million pesos nga kantidad ang natabang ngadto sa mga individual nga nabahaan ug naapektuhan ang panginabuhian. Ilabi na atong Kapin 7,000 ka mga nagpabiling anaa sulod sa Evacuation Center sa Davao del Norte, Davao Oriental ug Davao de Oro. Gipaigmat ang pipila ka mga barangay sa Asuncion, New Coralia, Panabo City, Kapalong, Braulio Iduhali, Davao del Norte tungod sa walay hubas-hubas nga baha. Miabot na usab sa unom ang natalang pagdahili sa yuta sa Davao de Oro, partikular na sa New Bataan, Nabunturan, Mako ug Mongkayo. Samtang nagdeklarag state of calamity gahapong adlaw, Enero 17 ang barangay Kambanugoy sa Asuncion. Kasama mo sa balita og serbisyo publiko, Radzuman Ivy Parido, Tatak, Armen. RMN News, Diretso Balitang Metro Davao.